ikaw og permanente ka na ay rason nga di ka nganong dili ka kalaag, permanente jud kang dili kalaag. Pero tangtangan ang rason. Unya paguman, pagbangon nimo sa adlaw, diretsog laag aron nga matagaan po nimo higayon nga makaginawa ang imong kaugalingon. Padulong niko og Camp Phillips Bukidnon. Para lang mo kaon og ice cream, para makaginawa lang yun ba? Munang giyon ako ba nga ginawa po amigo ba? Amiga, amigo, ginawa po.